Mga kabombo, kamusta kamo? Maayong adlaw. Ani ang paghatod kaninyo sa Science and Technology para sa Good Morning Philippines. Sa sinaunang panahon, wala pa'y refrigerator o freezer. Mao nga ang tanang tawo, nagasilig lang sa pagpauga o pag-asin sa isda. Ang bulad o ginamos mo'y klarong ebidensya ni ini. Kini nga practice dugay na kaayo. Libo-libong tuig na nga ginabuhat dili lang sa Pilipinas apan sa tibuok kalibutan. Kini aron maluwas ang mga pagkaon gikan sa pagkadaot ug aron na ay pagkaon bisan sa ting-ulan o ting-init nga lisod makapangisda o makaani. Apan karon sa modernong panahon tungod sa siyensya, mas dagko ug adunay mas maayong nakit-anang nahimo. Usa sa pinakauna mao ang kaning. Kini nga giimbento ni Nicholas Appert, usa ka Pranses nga chef ni adtong 1809. Gi-awardan siya ni Napoleon Bonaparte tungod kay nanginahanglan og paagi nga mapreserbar ang pagkaon sa iyang sundalo. Mao nga gitawag siya nga Father of Cunning. Sunod ang teknolohiya sa refrigeration. Ang una nga modernong refrigerator giimbento ni Carl von Linde, usa ka German engineer ni adtong 1876. Ang iyang imbensyon nakapahimo og safe ug epesyente nga cooling system nga gigamit nato hangtod karon. Giimbento kini tungod sa una, daghang tawo ang nagsakit tungod sa panos nga pagkaon. Maong ang siyensya mo'y nahimong tubag aron mapanalipdan ang kaluwasan sa tao ug mapadayon ang supply sa pagkaon. Pag-abot sa 20th century, daghan pang nadugang nga teknolohiya. Ang vacuum sealing nga gisugod sa 1940s naghimo nga mas limpyo ug mas dugay mulungtad ang pagkaon kay tangtangon ang hangin sa sulod sa pakete. Aduna usab freeze drying nga unang gigamit sa World War II aron ma-preserve ang dugo ug pagkaon sa sundalo. Karon, gigamit na kini sa instant coffee ug snacks. Ugayo kalimti ang freezing method nga gidevelop ni Clarence Birdseye sa 1924. Siya usa ka American inventor nga nakadiscover nga kung paspas ang pag-freeze sa pagkaon, mapabili ng texture ug nutrients niini. Mao nga hangtod karon, makita nato ang brand nga Birdseye sa mga frozen products. Kung atong tan-awon, daghan kaayo ang natabang ang siyensya ug teknolohiya sa food preservation. Sa una, lisod kaayo ang pagbiyahe sa pagkaon, pero karon tungod sa refrigeration ug canning, makaabot ang produkto gikan sa laing nasod nga presko gihapon. Sa mga pamilya, mas luwas ug mas dali ang kinabuhi. Og instant na lang ang sardinas ug noodles kung magdali. Dako usab kinig tabang sa ekonomiya. Ang mga negosyante makabaligya sa ilang produkto nga layo ang destinasyon ug dili madaot. Ug para sa mga doktor ug siyentista, nakatabang sab kini sa pagminaw sa foodborne disease. Nga sa una dako kaayog epekto sa kahimsog sa katawhan. Busa mga kabombo, makita nato nga ang food preservation dili lang usa ka yano nga proseso. Kini usa ka istorya sa siyensya ug kabag-uhan nga naghatag og dugang seguridad, kaluwasan ug kahapsay sa atong kinabuhi. Gikan sa pagpauga og pag-asin sa karaang panahon, hangtod sa nabuhat ni Nicholas Appert ang canning, ang refrigeration ni Carl von Linde ug ang freezing ni Clarence Birdseye, klaro kaayo nga ang siyensya mao ang atong kauban sa matag adlaw nga pagluto og pagkaon. Ug samtang magpadayon ang siyensya sa paghimo og bag-ong teknolohiya nga mas makasiguro ta nga ang pagkaon sa atong pamilya presko, luwas ug mas sustansya gihapon bisan pila pa ka adlaw. Mga kabombo, mao kadto ang paghatod kaninyo sa Science and Technology para sa Good Morning Philippines.
Kini si Bombo Jera Oralia para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!